Hello everyone, welcome back sa ato ang LB Amor Cares. Dugay na gyud kung wala ka balik diri karon, mubalik kita atong sumpayan kanang ato ang mga gastrointestinal diseases. Nasayod ba kamo nga kanang cheating or infidelity? Usa ka na siya sa makakos gayud og acid reflux or ang atong hyperacidity nga atong heartburn, mubalik gyud ka na siya tungod ni ana no nga balatian. So unsa kaayo ang mga cheating nga atong nahibaw-an. So ang cheating is dako kana siya, broad kana siya, murag umbrella kana siya. Kanang infidelity murag iaala ng sanga-sanga, no? So ari kita sa cheating. Unsa man gyud kanang cheating? So kanang cheating mao ang pagkanibang murag atong sipyat makita og sunod sa mga rules sa atong mga gipanumpaan, no, sa atong mga whatever, no? So mao kana daghan kayo ang klase sa cheating. So dunay cheating, nadaan ka ng cheating kanang bitaw sa atong klase, usa ka na siya sa cheating kanang during sa exam nato nga mangutya kita, mag-cheat kita, that is cheating, no? So kung masakpan kita ani ana sa maestra, musaka pud nga to ang acid reflux. Lain pa nga cheating kani gyud mo mga grabe gini kaayo nga klase sa cheating. Kanang ibutang nato nga kanang mga private messages. Yun na, no? Kanang moingon kita, hi, sa to ang mga ex or di ba sa to ang mga crush ba diha, no? Unya doon na nag-iya sa tong kasing-kasing, cheating ka na. Again, umasakpan kita, acid reflux, strikes. Dayon, mahibaw-an man na niya nga, mahibaw-an na nato kung mag-cheat na kita kay ngano, ug naa ang ato ang mga girlfriend or boyfriend or asawa or bana, taguan day ng cellphone. Nakagi mo ana, taguan dayon na. Muna usas mga ilanan sa mga cheating, no? So, maugid ka na siya. Dayon, kanang naang daghan kaayo ka na karon. Relatable ka na siya. Daghan yung ka na klase sa cheating, no? Dayon, lain pa nga cheating kanang mga social media cheating. Abi nimo unsaon kana bitong nagani post ang atong mga ex-girlfriend or mga ex-boyfriend sa una, dayon mag-post kitag mga post nila. Agoy, mo heart man dayon. Unya agoy, mag-eye care man dayon nga dunay malisya. Mao kana no, kanang mga ingon-ingon ana ba. Hoy, tuo lang mo marikindel gyud na. O di ba Pilay? Yes. Oh, marikindel gyud na. Marikindel. Marikindel. Dayon, ug masakpan na sa partner, nagubo dayon. Ang acid reflux na pud ana tungod kay stress kita or naunsa kita, di na pud katulog, ang acid musaka na pud. So, ingon ana lang na siya, no? Ang lain pa nga mga cheating ko ana to activity kanang naang makakita kita sa itong mga ex gani nga oy magpa-duding dayon kita, no, magpa-flirt ba may lang og ang babae or ang lalaki wala na nahagugma gyud silang partner ug wala ana again marikindel ka na dayon ug masakpan na pod nanapod lain na pong balatian, no, di na punta kakaon og tarong muna nga busaka na pong acid. So, ingon na lang yun na, no? Dayon, naapay gitawag na to, financial cheating. Kana bitong asawa nga dili magsaba sa iyang bana nga doon na pa siya kwarta or kalagmitan yun ang bana dili magbanha nga naa sila'y kwarta ilang itago sa asawa. Unya, masakpan sa asawa dayon, magbinugnuay dayon, kuha na din ang asawa, magratatat na din ang baba, dayon magmura nag-machine gun, o dunay acid reflux, musaka na pud ka na dayon, no? So ingon ana lang gyud ka ng acid reflux ug makuratyan kita, masuko kita, ma-excite kita, musaka ka ng acid, no? Dayon unsa pa may laing cheating, financial cheating, social media cheating, kanang mga high nato primero na magsugod ra nag high dahil pagkadugayan ana na mahaybol man gyud. Mahaybol gina siya, no? So, ingon na lang mga friends. So, ari kita sa infidelity, kana infidelity mo ginay grabe. Ngano? Ato naman yung we cross the borderline, no?
Kung minyo na kita, makasala kita physically, nagyun na intimacy, mao ka na infidelity. Ang pagbudhi sa mga saad or whatever. So, dili ka na siya maayo. Ma-cheating man or ma-infidelity, di na siya maayo na to nga i-entertain tungod kay makasala kita ni anak sa Dios, no? Makasala kita ni anak sa tawo nga atong gipakaslan. So mao kanang naa karon dayon labaw sa tanan ang ato na pong mga acid diseases musaka gyud na mag-heartburn, ang acid reflux, mag-hyperacidity, mag-ulcer ka di naman pud kita makatulog. Dayon dili na pud kita ma-stress na pud ta, ma-depress unsa pay buhaton ana, no? Hangtod nga labi na kun managbulag na gyud, grabe gyud kaayo ang impact ni anang infidelity, no? So mao lamang usa kana karon ang atong kanibang opening salvo sa atong pagbalik diri sa LV Amor Cares, no? So mao kadto cheating, infidelity ato nang i-avoid labi nagminyo na do na nay mga kabilinggan sa kinabuhi kay dili gyud kana maayo. So hangtod sa sunod nato nga panag uban diri, no? So muna akong comeback ko comeback to Sorrento nga content. Have a good and godly day everyone. O nalimot man ko sa akong introduction diri nga without further ado. Nahuman naman ang atong ado. So, bye-bye hangtod sa sunod. Kamao ko baka ko mo-upload ani. Bye-bye.